Sige lang tagpangandoy nya wa tay gibuhat. Mura ra tagadamgo ana. Ay mo ni kinabuhi na to dre adlaw-adlaw. So magaingon biya ka usahay kapoy jud kay sig panarbaho no. Sige na lang tag panarbaho ani. Maniguwang na lang tag panarbaho ani. Murag wa man gyud siguro ina dato aning pagpanarbaho. Kay og sila pa bata pa daw tagi. Ubanan naman gyud daw tagi, gukod naman gyud daw tas kalisod. Dagan lang yun nga di ta maapsan. Pero bisag kung saog dinaga na to, hindi gid matabang apsan gyapon. Wala na. Mas importante malibre na to atong pagkaon adlaw-adlaw ani. Tas laay kay bangon diri og kanang buntag sayo gani nga winter na. Moabot nagtag 2 degrees Celsius. Agoy Ginoo. Murag mangusi ang katugnaw. Nigbakod pa lang nimo. Inigtunob nimo sa log. Wala na, mura nakagatunob guys. Di gid ako malikayan maka-absent ko basta pa winter season na. Kumbati ko dasay gihapon tani kay mao man ni kinabuhi na to diri. Sa una perting pangandoy na to na. Makabro, dunta ko human na gining kalisod. Ang tao walay kakontentuhan ba. Kay bisag asa nimo ibutang ang tao. Anas abroad, saktong trabaho. Saktong sweldo. Magreklamo gihapon. O na ang tao, mintras buhi pa, wa gid ay kakontentuhan. Padayon sa panginabuhi. O na siya, kinabuhi sa abroad dire. O, padungog nimo dire, mga langgam lang taon kada buntag. O ni kalaki na to dire kada buntag. Ay gipulaan na siguro ni mga humayan sa kuha adrig tan-aw. Gasige ka na lang mag-agi dito nyo. Oo. Pero di na lang ni maapsan magsunod tano man ni mga humayana diri guys. Kay pauli naman ko. Pila na lang kabulan. So ana ang kinabuhi na to no? Basta tao, wag ginay kakontentuhan sa kinabuhi. Mo nang maorgi kasulti nako. Padayon as long as na atay kusog, padayon sa pagpaningkamot. Kay diha ra na magdaog. Sige lang tagpangandoy nya wa tay gibuhat. Mura ra tagadamgo ana.